Mga bana, barugi ang pagkabana. Man, come on, man. Be like a man. Lalaki, pagpakalaki. Sa dili pa mo padayon, sa mga pagkaagi, ayaw mo kalimot sa inyong assignment. Ang atong ebanghelyo nga gibasa. Ebanghelyo ni San Mateo. Asa mabasa ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 24. Asa mo ka sa ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo versikulo ngadto sa the birth of Jesus. The announcement of the birth of Jesus. Ang gipahibalo din ni Mason, dili si Maria, kundi si Jose. Usa kabana. Si Jose taro nga matarong. Apan nagsabak si Maria sa wala pa sila magtipon. Nahadlok si Jose. Apan gingnan siya sa anghel, Jose, shh! Pinagis damgo. Ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria. Kaya iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Ug mga anak siyag lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Gitagaag gibugaton ang bana, ang lalaki, si Jose. Nagplano si Jose sa hilom, aron dili siya mapakaulawan si Maria. Apan iyang gibarugan, isip amahan, isip bana, isip lalaki. Muna akong pamalandong, kining ikatulong nga kadlawon sa Misa de Gallo, kitang mga bana, o kitang kamong mga bana, na-apel mo ko noon. Kamong mga lalaki, o kitang mga lalaki, man, be like a man. Ako ba, makatawa ko usahay ning mga bana. Ngay uban, mailang sa sugod. Inig kadugayan, mulubad. Bago pa ganing kasal, sweet kaayo. Maabot na ganing problema, sweet and sour na. Imagine ha, kanag yung the day of the wedding, ako mobserbaran, kay kanang bana o akalaking babae, sa kasal naman na ipanal nga, till death do us part. Whatever may happen. Pero na ubang mga bana, igpanahon sa kasal, sweet kayo, mag-picture taking, holding hands. At tos mga bisita, holding hands. Inig pangaon, holding hands. Ako ba, usay, maadto mo ko ng imbitasyon sa kasal, binakasal ako kaila, babae, bagulaki. Ang pari ato mo gina sa presidential table, na ato ang bagong kasal, yung babae, lalaki, ang bana, sweet kayo, igpangaon, maghinungitay nyo, maglubag-lubag na lang kamutan, lubag-lubag ko na kamutan na. Nga nung lisuron mo gina, ay? Labi pang usahay ang papare na sa special table, magtapad sa bagong ikasal, inighungit sa bana sa asawa, ang pare, mapisag nga. Bana, barugi, isip bana. Na magyuban gud, may ilang sugod, inigkadugayan, mulubad, makita ng kinaiya. Apan si Maria, siyang kahadlok, gipda sa damgo, ginasa sa anghel, ayaw kahadlok. Be like a man. Act like a man. Man, come on, man. Be like a man. Stand. Be a man. Hoy, may mga batanon karon. Psh. Psh. Be like a man. Hoy,
It's the reality nowadays. Lahi na gibabata noon kay magdali, ano ba? Ikaw na ako'y kaila, luoy kay siya. Gipamabdusan. Ug human gipamabdusan, gibiyaan sa lalaki. Ningon ang babae na ko sa, Pader, mabdus ko, Pader. Ako gikomedyahan, unsa? Ako'y pangkuno ni mo, anak. Man, be like a man. Nakapamabdos ka, barugi, isip lalaki. Lalaki, pagpakalaki. Namugoy kaila ba? Ato-ato ni siya. Kana bang, isa Pader. Kanang lakon ko Pader eh. Sakit yun Pader. Ako ba, ako'y problema. It's not talking about gender, but it's talking about be like a man. I don't have any problems with your relationship. My problem is be a good man. Pagkalalaki, pag binutan niyo sa kalalaki. Never engage into illicit relationship that destroys the relationship between husband and man. Husband and the same man. Instead, be a good man. Importante nga maay kang tao. Maghatag ka kaayo o makapalipay ka sa imong isig katao. Mauna nga si Maria o si Jose nagmabungaon sa nakaminyon. Bisan pag si Maria nagmabdos before sila nagkaipon. Kay tungod kay si Jose, iyang gibarugan ang pagkabana, ang pagkalalaki, and be like a man. Muna mga lalaki, mga bana, mga men, it's our obligation to be like a man. Katapusan. Ang Ebanghelyo, asa ito mga Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San, Kapitulo, versikulo, ngadto sa, pagka-bright ni mga bata, eh. Usa sa mga pulong, yan na kanayon, Emmanuel. Gibasa sa first reading, Emmanuel. What does Emmanuel mean? Emmanuel means in English, God is with us. Ang Ginoo, uban kanato. Wherever you are, God is with us. Bisag asa ka magson, bisag asa pa ka suog kalibutan, ang Ginoo kanunay uban kanimo. Kani samot nas misa, ang Ginoo na diyan nimo. Ang Ginoo uban dia kanato. Muna nasimba ka, ang Ginoo na diya. Pero natug ka, problema na siya. Ang Ginoo na to. Ako manggod, usahay mingunta, asa mang Ginoo sa akong dagko mga problema? Asa man ang Ginoo sa akong sakit nga karon nagantos ko sa akong sakit? Asa man ang Ginoo nga karon nagkalisud-lisud ko kay tuay akong membros pamilya sa ospital nga piting dugaya daghan na kayong mga kalisod kag sa gubang. Remember, God is with us. Kanunay uban ang Ginoo kanato. Kung ang imong problema, ni dako ang problema, ay kalimot nga naa siya. Kung ang imong sakit, ni grabe imong sakit, ay kalimot nga naa siya. O giubo ka naa siya. Basta, bisag asa. Wherever you are, God is with us. Muna, karong ikatulong misa di Galyo, sulti mong kagalingon. Be happy, enjoy life, be with God, because He is always with us. Di mo kalimod,
Di mo kalimod, nga naiuban ro nag-all. Nasakit, nagkalisod-lisod. Tingali ikaw nakalimot, God is with us. Padayon taning misa, dawato atong grasya, Emmanuel, God is with you. It's with me. And it's with us.